Isan kape alit. Hi guys, namutong ni harap Para kang adlaw. para kang adlaw lang among kaunon. Masikat na taani kay nanata sa kuan YouTube. Hello guys, welcome to my vlog. Pag-survey dito karon sa mga view. Nami sa ilalom sa manggahan. Bugnaw kay diri guys. Padulong mi mamutong guys. Balo bayo day. Kabaw na ron pisik. Pula. Amo na. Isan kape alit. Hi guys, namutong ni harap Para kang adlaw. para kang adlaw lang among kaunon. Masikat na taani kay nanata sa kuan YouTube. YouTube channel. Man. Oh, kainit no. Ay, surrender na ko te. Kapoy na ko. Ay, say surrender. Kay ato ni daghan mong kagkalubin andiri. Guys, ingnan akong mga amugbot no. Kay pasungkitan pa mo karon dayon. Eh, ana oy. Mi kay ni bukayuon ay. Bukayo ta day. Kato lang dito oh. Basta bilin ba? Nakoy asukar dito. Dito. May nabulad sa init. Kato ba? Kanon to? Uy, tama na ni oy. Ito nahibilin ba? Sunod adlaw to. Dito wason sayang. Dugay man daw tong kuan. Tanaw. Wason natin ito. Namtay manok diri kay para iwason na nilang kaon. Oh, gikapoy na siya ha sa akong kuan. Awa yang admit, ulo, kwabila. Kapoy na siya. Ako nag-ingon sa kuha, oh guys. Salawa guys. Alangan, balakit-kit mo na iha guys. Ay, direk ko ni mga ungol-ungol. Ano, uy, ala, ni tumbling guys. Kani may angay bukayoon good ti oh. Asa, ungol. Katong nahibilin ba oh? Katong way tubig. Anay tubig. Motoy kuan. Dugay man to madaot. Palitan ni mo kuan ni slick cream. Now na. Di ako ani gahi. Humog naman ni. Kani? Oh, Ano ba? Hindi ko pa puso.
Ay, mo, paspas kay kumukuskus. Kaya trabaho po. Nagtrabaho man kag kinuskusay. Ako natin eh. Ay. Wala naman gay kakakaya. Kahit kayo guys. Thank Makaya. you very much. Wow, yummy. No. Ay guys, day. May cheese. Chismis. Nabi tayo pagkaon yung chismis, no? Oh. Ayun, eh. Wah, pula ni day. Iwan mo nung alang-alang. Ayun, sige, kuha na ni mong kutsara. Dili na nasaglag kuan. Sabaw. Salad man yun, may lamaw. Ang taklob, anak. Papanggap Happy March. Lami. Kaon ka na. Sarap. Kaon ka. Ay, ay, ah.